kamo makakaon ug makainom o palabihon ba ninyo nga tamayon ang simbahan sa Dios ug pakaulawan ang mga kabos? Unsa may buot ninyo nga akong isulti may tungod niini nilang si Pablo. Daygon ko ba kamo? Dili kayod. Lang sa verse 23, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulon-an nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa og miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo ni ini. So kada nato ibali inom, pandumduman kita. Buhata sa paghandom kanako. Kan Jesus, buhaton sa pagdumdum kan Jesus. Sa verse 26, kay sa matag kaon ninyo ni ining pan o sa matag inom ninyo gikan ni ining kupa. Take note, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon. Ano gani man igsoon? Kamatayon. Gisangyaw. So ingani ba dya, matag inom nato, matag kaon nato, ini kay simbolo raman ini sila sa Ginoo. Ang klase nga pagdumdum na gusto sa Ginoo is pagsangyaw. Amen ba? So, pagdumdum, pag-ingon nato ini, pag-take nato, pagdumdum nato, kinahanglan nato ako magsangyaw. Amen? Masabtan nato na dili lang kita nagkaong-kaon na nina. Mao nang bawal bitaw ang bata ani. Tungod kay dili pa sila kabalo kasabot sa kamatuoran. Dili pa sila makasulti sa iban uno isangyaw nila. Dili pa sila kasabot. Sa ato ra nila kasabot. Amen ba? So, kumbaga, joy ato responsibility. Amen? Mo-share na kita sa Ginoo. Bisangyaw ninyo, ay balikon ko. Matagka inom ni inom buhat sa paganda sa matagkaon ninyo ni inom pan, matag inom ninyo kilpa. Isangyaw ninyo nga ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. So, hangtod ini sa pagbalik sa Ginoo. The more kita na dili ra kaon masangyaw sa maghimo kita ini kay magdumdum kita sa sugo ng Ginoo ni Jesus na isangyaw nato ang iyang kamatayon. Na mga igsuon, sampo na sa mga igsuon, namatay si Jesus para kanato tanan. Di kay dawato rato si Jesus kay kumbaga ginasangyaw. Igsuon kinahanglan dawato rato si Jesus. Namatay siya para kanato. Amo jud nagdumdum kita. Amen. Igsuon kinato na namatay gud si Jesus na nang tanan mo tuo kaniya maluwas. Amen. So, palihog ko no patukar sa ko. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong itudlo kaninyo. Ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios. O gipikas-pikas niya ang pan ug mingon, mao kini ang akong lawas na alang kaninyo. Buhata kini aron sa